Tanong po, tapos may na po mga kumpatambuking tanong gihapon. Ano man ito, babayaran na mo. Opo, may na po balance nga 1.5. Before kami na ano man nay, kakarautan po niyo. Wala kami ng korta. Sige, like, aniyan na lang ito natin na istoryahan na unbalance, ang pagbayad. Pwede po niyo i-receive po, nay. Ano ito nga po? Sige, dito. Tanaman lang yan. Opo nga din, nanay naman. Adi po kita. Regalo, may lanay. Itaon ka na, kung imuguli ni nay. Itaon ka kung hindi kung kananay. Esther, di ba? Esther Sobrano, o siya na. Sige daw. Sige mo. Sama. Okay na po, open ko na po niyo. May surf. Yay! Sino po, Nay? Anong makatigo? Makatigo! Sige na, makatigo ka nga na. Diri ko na ikaw papabayda ng balance. May retrato, ma'am. Sino, Nay? Huwag sure. May danay? May ka muna una-unaan? Waray? Sirit Yes. na, Nay? Damula. Damula. Nay, pikang pwede nga surprise kan Sir Rani Sobrano. Ano po kami para ihatag pa din na regalo po niya para sa mo. Siyempre, adin flowers for you, Nanay. Hindi po kita na. Hindi po. Salamat. Happy birthday po. Nakaroon pa niya kaya po. O, sakto na di ba nakaradi, Nanay? Nay, pero na po yung edad yan, Nanay? 64. Wow, 64 pero makusog lagi ang pinanay. Ano? Sana all. Sige po. Ah, may lagi po kita nga di food. Ah, may pansit. Tapos adi po niyo cake. May dagihap balloon stand. Di amo po niging papahatag ni Sir Rani Sobrano. Hi po Sir Rani yan na. Makati. Makati. Pero na po ya ka years para iuuli. Pero na po ya ka years para Yan ang matu. Mga 2 years na. Namimingaw na po kami iya. Sobra pa. Hinulot niya na kung tawag. Lagi daw po yaran, yung mga tatawag. Bala na ito pa, igbaw na. Amo niya siri nga ako. Oras pa man magrita ako na kung anak. Lagi daw, minus na. Nay, diri lang po ito asyan din papa, ni Sir Rani. May dagiha po yung message para haiyo. Babasahon ko po, Nay. Happy birthday, Nanay. Sana malipayon ka hinina amon buti na surprise. Bisan na waray ako nga daya na para maka-celebrate ka iyo in personal. Dako good hinduroit akon pasalamat ha Ginoo na umabot ka pa hinina edad. Nandiri ako magubuol pag ampo ha Ginoo natagan pa niya ka mo ni Papa hinhilawig pa na kinabuhi. Maaram it Ginoo nga damo pa itakhin niya para haiyo ni Papa. Usa na it maabtan pa niyo it iyo mga magiging apo haakon. Ay, salamat. Pero di pagadak nag-aapi kay pag-asawa. Diri ko na inihahalabaon. Love na love ko kamo ni Papa. Maaram it Ginoo kung gaano kahilaro mitakgugma haiyo. Okay lang magkulang ikat paminglahin kwarta basta diri lang mawarais gugma hakada tagsa. Ingat ka mo permi nga gani Papa ngan permi pag-ampo. Kay hirayo manakyan na haiyo, igampo na laang niyo permi, kay kamo digid mawawara haan mga pag-ampo. Love you! Tagan pa unsahin Ginoo, itat pamilya hinda mo pa na blessing. From Rani. Ati po nga iyo. Hoy, ang harawag ito. Salamat. Ano po yung message na? Salamat. Daw masalamat intoy.
Jose. Bisan kung di ako na-expect na amin yung matatabo yan na. Yanay. Salamat. Maram ako ngayon, gumawa ako. Kaya na. Obis. Kaya na. Ay, emotional na yung nanay. Hala ka, Kuya Rani. Sige, syempre di rin at mapaori. Di ba, Kuya Rani nga ni Ato Harayo, dapat itaan nga present. Dapat mag-greet gihapon. Hi na, hinot gusto mag-greet. Hi na, hinot maghahatag yung message. Hinot maghahatag yung Ikaw, message. Lisa, ikaw. Oh, ito. Antok na ba yan? Gusto ko matutok pa yung nanay. Happy birthday nanay. Sorry kung permi kami pasaway na yan. Ana. Yan. Salamat kay ada ka para Damo nga salamat. Wala. Happy birthday, Pamati nanay. kita, pamati. Thank you. Thank you nga tanan nga. Nahubulig mo amon. Minsan ano may mga asawa na kami. Padalagap ka mo ni Papa para damo-damo nga salamat. Love na love ka namon. Di man namon na sa siring ay mo para maminti na love ka namon. Pero para ang love na love ka namon. Wala iba. Wala iba nga ibabalyo ay mo. I love you. Bisan na ako sa birthday lang yun. Hindi ko magsisisir. Mahal na mahal ko ito. Salamat. Happy birthday na. Salamat nga tanan. Inubulig ka ni kada kaamon. Bisan yung mga asawa na ada lagi hapo. Salamat. Mahal ka namon. Ibibilin na lang eh, sarap yan. Tay, ganyan po. Message, tata. Ano ko nang yung message? Ha? Ano yung message? Isin niya. Ano? Kanrani? Haakon! Mo kay mag-birthday ka pa mga sa kagatos ka birthday. Amo labaw. Amo labaw. Tay, bakit si nanay? Tay, bisan hag na laluwat ito. Hag na nakananay, tay. Happy birthday. Kinatay, ikaw pa ako, tay. Bibi no, kinatay. Bibi. Ano? Isa ko, kiss or hug. Kananay. Yay! Happy birthday ko no. Birthday. Ay, na, sure po. Adi pa, adi pa ito. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Mulay ni nalain nga ako. Mulay ni nalain nga ako. Sabi mo kay Lola, happy birthday. Nari rin ako. Happy birthday, Nay. Yay! Salamat. Sige na. Sabi mo happy birthday. Tatawod. Kiss ka lang ka na siya. Ay, gusto niya mag-case. Liwat ka nanay. Hoy, bro! Hindi na lumabisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Yay, love it. Happy birthday to you. Happy birthday.
welcome! Pwede po ito na make a wish po. Ginapo ko lang Ginoo. Maabot ako matalan ko na akong mga apo. Tagan akong lawas ng upay, kinabuhing ilamig, magkirita lang kami pera niya. Okay! 1, 2, 3! Happy birthday! Yay! Thank you so much! Nay, happy birthday po! Oh, sorry, baraya na. Joke lang pa to, Nay. Kasi rin ko, hirahin na lanuray pa akong pag-greet. Okay daw, Kuya Rani. Niyan, Nay, kay bubusan ko liwati Kuya Rani. Nay, from Sky Surprise on Wheels, we wish you a happy birthday. More blessings po. And then, stay happy lang po. Happy birthday po. Salamat. Also, kan Kuya Rani, Sir Rani Cebrano, thank you so much for choosing Sky Surprise on Wheels and for trusting our team. Thank you so much. Thank you gihapon po ang pagpadayon haamon ngan hiya na. Salamat po. Salamat, Sige Iwa. na, pagpipicture na kita. Picture, mga artistahon. Nanay, nanay. Ay, amo ito basta artista. Okay na, kuray na mga picture. Okay na po. Sige, mauli na kami. Naidadadon na lang.